Santos nga Misa, iapil nato sa atong mga pagampo, ang atong mga kaigsuunan nga miuna na kanato. Sila Hinaro, Fausta, Jose, Francisco, Ingracia, Pipito, Victoria, Apolonio, Vinsfol, Demosthenes, Bonifacio, Andres, Lotes, Paulino, Romano, Michael, Gil, Alfredo, Alejandro, Francisco, Maria, Patricia, Princesita, Tedeboy, Rogelio, Robin, Gregoria, Brigilia, Saniboy, Asyang, Kirina, Perla, Juanito, Gilbert, Teofila, Vicinta, Virgie, Marshall, Felixberto, Agustin, Julia, Ruben, Angel, Pedro, Feliciana, Berto, Rogel, Bibi Emmanuel, Amanuel, Hazel, Inero, Alfonso, Eric, Tami, Marta, Eutychio, Edward, Jason, Cleophas, Bernardo, Orlando, Rene, Mubi, Romualdo, Anatolina, Marcelino, Felix, Mercedes. Pahulay nga dayon ni hatag kanila o Ginoo. Ang ilang kalag sa talang nang mamatay tungod sa kaluoy sa Dios, ug pahulay unta sa dayon. Amen. Usab yapin nato sa atong pagampo ang atong mga kaigsuunan nga mga nagmapasalamaton, sila Lanoza and Baliara, Alicia Cayumo, Mr. and Mrs. Pablito Ligali, Mr. Angelo Agilito Ligali, Mr. Armando Rivera, Roma and Simon, Mr. and Mrs. Henry Roma, Chief Vincent Alampayan, Aligato family, Mr. and Mrs. Ronald Perez, Mrs. Pagaduan, Mr. and Mrs. Ramon Aranita, Mr. and Mrs. Ricardo Calmorin family, Junior, Mrs. Telma Argilies, Mr. Rolando Maraon, Mr. and Mrs. Wilson Lampaggio, Mr. Danilo Pabio, Mrs. Asuncion Pepe, Mrs. Remedios Ano, Mrs. Lizelle Caserva, Mrs. Maxima Landicho, Mrs. Rosalita Diola, Mr. Gimar Candumo, Mr. Luis Galan, Mrs. Rosalie Lara. Ug ang nagsaulog sa iyang adlaw nga tawhan si Mr. Modesto, ug ang mga nagmapasalamaton si Michael ug Irene. Panalangin ng takamo sa Ginoo sa kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang ugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghilusod kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga ipadala aron pag-ayos sa mga maginungsunod, Ginoo, maluoy ka Ikaw nga
sa mga makasasala. O Kristo, maluwi ka, ikaw nga'y nagalingkod sa Diyos sa Ama, ayong pagpamahal, alam ka na mo, Ginoo, maluwi ka, Kaloy ng dagita sa Diyos nga magregamo sa tanan pasaylo ng atong mga sala. Danunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ini nga itong pagsaulong sa kapistahan ni San Marcos, atong dayon o himayaw ng Diyos, pinaagi sa pag-awit sa himaya sa Diyos dito sa langit. O Diyos, nga naghatag kang San Marcos imong Evangelista, sa grasya sa pagwali sa Ebanghelyo, itugot na namuyong kami nga makakatong kami sa iyang pagtudlo, aron makasunod kami pag-ayo sa kinabuhi ni Kristo. Kini nga mong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong sa Kristo imong anak, nga bugyong hariwan kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Tinutlo bikan sa unang sulat ni San Pedro. Naghangyo ako sa mga pangulo diha sa inyong simbahan. Ingon nga ako pangulo usab sama kaninyo. Saksi ako sa mga pagantos ni Kristo ug makaambit ako sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo ako kaninyo nga bantayan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo.
Atiman na sila, dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay inyo mang kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo, dili tungod lamang sa suhol, kundili tungod sa tinguha sa pag-alagad kayo. Ayaw paghari-hari kanila, nga gibiyal kaninyo aron inyong atimanon, kundili ipakita kanila ang maayong paligingnan o ining padayag na unya sa Pangulong Magbalantay, makadawat kamo sa mahimayamong korona nga dili muluban. Kamu usab nga mga batanon, kinahanglan mutawod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan ug pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nagingon, kontra sa Dios ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanan. Busa pagpailaw kamo sa gahom sa Dios, aron siya magtuboy kaninyo sa panahon nga iyang gitagan. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nagatiman kaninyo. Pagbantay ug pagtukaw kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo, sama sa iyon nga nangulog, nangita ug tukbulon. Liguna ang inyong pagtuo ug sukli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan, gisulayan sa samang alantuson. Apan human sa inyong pag-antos sa ubong panahon, ang Dios na tinubdan sa tanang grasya ug maoy nagtawag kaninyo sa pagkig-ambit sa iyang walay katapusang himaya uban kang Kristo, maghigpit ug maghatag kaninyo ug kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarong. Iya ang gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Sa pagsulat ko niining mubong sulat, gitabangan ako ni Silvano nga isip kung buutang igsuon. Dasigon ko kamo sa pagsalig niini, kay kini mao ang grasya sa Dios. Ang inyong igsuong simbahan dito sa Babylonia nga pinili usab sa Dios, nangumusta kaninyo, ingon man si Marcos nga akong anak. Pagpangamustahay kamo uban sa halok sa Kristohanong gugma. Hinaot unta nga ang paghigdait maguban kaninyong tanan nga iya ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kayuhan sa Ginoo ako mawitan sa gihapon, latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baka sa imong kamatilon ano. Kaya nagdun ka ang akong kaluoy nga barok sa kahangturan. Diha sa langit, imong ginikon ang imong kamatilon ano.
sangyaw sa imong mga katiglahan, O Ginoo. Ang imong kamatinud-anon diha sa katlingban sa mga santos. Kahit kinsa diha sa kapangaluran ang makaplabaw sa Ginoo. Kinsa ang sama sa Ginoo dihas sa mga anak sa Diyos. Sa gihapon namin ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ng mga tao kanay balo sa basadya na singgi. Diha sa kahayag sa imunaw, O Ginoo, nagalakaw sila. Sa imong ngalan nagsadya sila sa tibok adlaw. O pinagi sa imong katarong, gibayaw sila. Sa gihapon namin ang kaayo sa Ginoo. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Mana kaninyo ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mingon siya pagkamot sa tibuok kalibutan o isang yaw kini maayong balita ngadto sa tanan mga tao. Ang mutuo o magbabunyag maluwas apan ang dili mutuo sinutan. O kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan, magingilin silang mga yawa o manulti silang laing-laing mga sinultihan. Kung makakupot silang mga halas o makainom silang hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton o mga ayo sila. Human mag-isulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ug nanglakaw ang mga tinun-an ug nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayud kanila mao ang Ginoo ug midason sa katinuod sa ilang giwali pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Sa dili pa atong pagtamon sa ika-80 ka tuig nga adlaw na tawhan ni Mr. Pantios, no? Happy birthday diha tatay. Sa atong Ebanghelyo kayo, ug kapistahan ni San Marcos, yano kayo ang mensahe. Apan buluhaton kaayo. Ang mensahe mo ang pagsangyaw sa maayong balita. Nganong lingon kong buluhaton kay ato gitpon siyang puy-an. Ug mapuy-an gali nato kini nga pagtuo pagsangyaw sa maayong balita, makabuhat kita og daghan sumala kayo sa ngalan ni Jesus. Ang atong pagsangyaw
gikan sa atong tugkaran ngadto sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa atong pinulungan ug ngadto sa atong mga binuhatan. Sa pag-ampo kita, Ginoong Hesus, kaluy kami. Diha sa kapistahan ni San Marcos Ginoo, inubanan sa mga namulo sa simbahan, mapadalulong kayo ta sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan, uban sa malaubong pagtuo nga ang sakripisyong pag-ampo atong sa COVID-19 kanunay gayon pagabuhaton. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa namunuan sa atong panggoberno o sa atong mga frontliners nga unta ang Dios maghatag kanila sa panalangin o hatagan sa proteksyon nga dili unta mabiktima sa COVID-19. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong personal na pag-ampo o sa atong kabanayan nga nagpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita diha sa Dios, kanunay unta panalanginan ug bendisyonan ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa mga kaigsuonan nga nangamatay, labi na sa nabiktima sa COVID-19, ang kaluwasan unta matagamtama diha ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kinigtanan natong ipangay ipasalamatan pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Ako karon napakarapos sa pagkikatupad ng anak kong kahuyang Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ito sa Dios nga mahan makagagahon sa tanan. Dawaton na sa Ginoo sa pisyo, ikan sa mga kamo, alang sa paglayag, pagmaya sa sengan, alam sa kapuslan, sa tibok yung santos nga silbahan. O Ginoo, kami nga nagpasilunod kang San Marcos, nagahalag nga kanimo sa mga gasa sa bagay, ug nangaliw nga unta ang pagwali sa imong ebanghelyo, magpadayon sa kanunay dinhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga muli ug gariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahapon. Amen. Ang Ginoo managan niyo. Maalam
Diyos nga tunay magagagaw sa tanan. Ang ayong matarong gayon nga magpasalamat kami kanino, kanunay sa tanang dapili. Kay ikaw ang maganayon nga magbalantay, nga dili ngayon bubiya sa iyong panahon. Tinaagi sa mga apostoles, nagabantay ikaw nga mahigugmaw. O nanalipod ka na mo, nga walay hunong. Ikaw ang naging kanila nga mga magbalantay sa panahon, aron mutabang sila sa pagpadayon sa buhat sa iyong anak. Kung ikan diya sa langit, hangtod karon, nag-aagap sila kanamo. O Musa, uman sa mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa iyong himaya, tuyog sa ilang walay nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos ngayon ikaw, O Ginoo, ang tumuray sa tanang kasantos. Ipanalangin mo, Espiritu, ang pagsantos nining mamagasa, ang mahimong kini, alam ka na mo. Galawas dugo ni Kristo, ang Ginoo. Sa paglasakit sa iyang kaugalino, mikuha siyang pa, mi pasalamat kanimo, mi pinagsubihatag nini, ngadto sa iyang mga tinunan. O Ginoo, dawat iyong tanalukan na, kay kini mao ang akong lawas. Nga'y tuyan, alam kaniyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siyang sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usap, mi hatag nili, ngadto sa iyang mga tinunan. O Ginoo,
Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa krus mong pagkabanal, kami imong iwas. Ginoong Isus sa mong gimahal, giluwas mo kami tanan, karong sa kahanturan. Ang paghandol sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kinimo amahan, iningpan sa kinabuhi o kali sa kaliwasan. Nagapas alaman kami kinimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga mo atubang mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahimusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, mga mahimpit kami sa Cuba, o ba ni Francesco nga mong Papa, os Damian nga mong Obispo, sa tanang makaparian sa tanang nangalagad sa imong simbahan. Hinumdumi sa mga mong maigsuon nga nangamatay, nga karon usab among gihandom na binatandong na biktima sa COVID-19. Malaumon nga banaw silang ang tanan nangamatay ni sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sakay sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan na makaangkit sa kinabuhing tunhay, o ba ni Maria ang nanggaulay sa Diyos, ni San Jose ang banaban sa mga apostoles, sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton nata sa katuligan. Uban kanila, abi ka nga dayon, nga abi ka nga bayaw, pinagi ni Kristo, imo anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimong magagawang nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugugong himaya, hangtod sa kahanturan. Karon mag-ampo kita sa amahan at gamiton ng mga pulo kagitulog kanato sa atong manunubos. Amahan Ako ako nga kasalanan, pagdagar mo ngalan, maabot ka lang mo pinagalingan. Patungan ang pagbuot din sa yuta ng sa amin. Ang kalanamos sa dagat na, ihata ka lang karang pinama. Pasaylo kami sa masarap. Ingon binigal pasaylo kami sa salat ka naman. O galing mo kagigyan sa pagbulat. Hinanong araw sa Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imong luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kanino ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayos tanang kasama. Samtang nagapaabot kami ni malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kayo mo nang ingarian, gahong pagmaya, hangtod sa kantoran. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga salat. Dili, magpagsalim sa imong simbahan. Kung sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahibusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa ang kaninyo. Anaw sa kami. Karon ipakita ang pagigsuulan. Cordero sa Diyos, nananguwagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Manuoy ka, Cordero sa Diyos, nananguwagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Manuoy ka, sa Diyos, na nagawagtan sa
kasalanan. Ihatag niya namin ang iyong Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang ginapit alam sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako riyan mo kalawat kanimo, apan ipabulong mo lamang kung mamaayo ako. Ang lawas ng Kristo, pag-amping ka nato alam sa kinabuhi dayon. Amen. Lawas ni Kristo. Magampo kita. Makagagahong ni Dios, itugod na mamuyo kami, nga magasantos unta ka namo ang among gidawat gikan sa imong altar, ug maglingkod kini kanamo diha sa pagtuo sa ebanghelyo nga gisangyaw ni San Marcos. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo managaninyo. Manaw sa kanimo. O manalangin kaninyo ang makagagahong nga Diyos, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, dala ninyo ang ugma ug kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia. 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 O Maria,